Wa pa itaw, Bray. Wa pa lagi. O saan na ito, Bray? Di ita kakwartaan eh. Pagkulat ta ba, mabulabog taan eh. Ita makakwataan na yun. Pagpuyo da, ako tayo si Ligo. Bray, padulog, Bray, oh. Pagpuyo da, pamakwata ta. Tulog na yung tulog, yung mata. Bray, paghilak, Bray. Bray, kumulin. Lumos maligod. Ha? Lumos ha? Sabaw? Lumos sa sapa. Ligo mo. Nabang namang na, Bray. Kalitan ko na. Kira na. Ano may tira niya? Pinagyatag na, Bray. Tagis kalibo mo itong isa. 3,000 tanan. Wala na. Wala pa'y kuta. Pagulat ba? Diyan na nagbalik pa. Pagulabog taan sa mukan. Style ano. Hindi na balik. Hindi. Hindi. Ano? Piyong mata piyong. Ano po mga gugmang marama, oh? Sana po trip nila ba? Ah, lamay-lamay pa. Pagka na, bulabugon ko na ron. Bray, ako bahira. Ipalitas, ha? Ayaw, di ba? Sa mukan mo, isiukan mo. Kung ako pagpuyo na ba? Tulog, balikin na rin. Padulong mo. Sigmata ka po nagkabulo yun. Tulog. Salamat. Nagkapili ka, mga pisang mo ni Sugaw. Pinagyatag, Bray. Say, gatag. Uy, gatag. Uy, mga bata man to. Tanaw na to yung kamarama karon. Papatay-patay rin mo, ha? Nakipikulo dire, lighter, pantay. Hanta mo ron. Hanta mo ron.